adlaw kaninyong tanan. Pao kini ang istorya sa gugma ni Raul ug ni Rupa. Si Rufa namuwag kong lubi para na siya ay gasto sa hindi kunyang gabi. O denhe nagsugod ang ilang istorya. Ayaw, di ma. Ayo. Hoy! Nara ko sa imong tubangan, ha? O sa mana? Palit ko gabi. Hoy! Hoy! Are, kay dugay na ko ng ngita na. Adyo ka na kay gadak globe, ha? Are. Pila man ni kabok, ha? Pila man ni kabok? Isa, duha, opat, lima. Day, adyor man ni. Ha? Di man ni kagikan, ha? Di ka na ko namuwak kay diet unya. Di ka mamuak balik ka kuwang pa man na. Balik unya. Sige, balik unya, ha? Adyor man ni, godara. Salamat lo. Away bliman na, si pamuak na dito. Di ko lo kay date mi ron. Maria Sep, mag-date pa din mo. Hala, lang, lakaw na. Sige lo, salamat lo. Sige! Nakahandog of 10 pesos si Rupa. At na sa ipanggasto silang date ni Raul. Samtang si Raul, lugar ang nagsipaabot niya. O mao kini ang sunod niya na hitabo. Naraman di ka, ganihara kung gawat ni mo. Siya kayo ha, nalangay ko. Kay namuwak ka mong god ko ang dobe. Saan siya namuwak? Ha? Tagba ko gawat diri ha? Ganihara dyan ko tatat ni mo ha? Isa ba nigigan? Namuwak palagi ko ang dobe. Namuwak globe? Mao din nagdugay ka, giukok na ko diri paabot. Sorry kayo han. Di pwede, dali. Nya, sama na tong kwan ron ha? Ha? Samantaron han. Sir, magdidit ko tagot. Pila may halin sa imong kwan, imong mga on dita? Mga on taas o mga on mag street taas. Ikaw, kasi mo ganahan han. Magkuan ta mag apartment ta. Pwede na po. Pwede ra. Magkuan na imong kwan halin. Dakan na yun. Nya. Narang halinan o. Pila may halin nimo? Mani halin nimo lubi? Ha? 10 pesos imong halin? Tagpa pa kuguat na 10 pesos sa imong ihatag? Ha? Mora ni nimo nakaya? Kagamay ba ning kwarta? Abihan mo nog Kamay ra mo ko ang puwak kay linaw kayo. linaw. Masa din ang linaw kayo, ha? Manaka di ka globe dito, ha? Ano 10 pesos naman eh? Bago pa man po nanaka. O pertiyo sukuan ni Raul kay 10 pesos lang ihatag niya kwarta. Abihan mo tagpa pa Sa iyan kasuko, iyang gibuwagan si Rufa. O dinhilang tama istorya sa guguma ni Raul ug ni Rufa. 10 pesos!